todos. Welcome back sa akong channel. Medyo makasay of relief ko sa akong topic karon kay mauna siguro ni akong pinakalas nga medyo kuti nga paperwork. Pagkahuman ako og obtain sa akong Spanish citizenship. Makagaan sa pamati nga after so many years, na-traverse ra gyud ang usa ka importante nga milestone sa kinabuhi diri sa Espanya. Okay, sugdan na nato ang topic. Bahin sa pag-register sa akong Philippine marriage diri sa Espanya as a Spanish citizen. Disclaimer again nga ako lang ni nga mga experiences o kung naaman ko ma-share nga mga extra information, gikan na sa akong gamay nga research ug advice sa mga abogado online. Wala ko nagkuha og abogado para sa ani nga process kay more or less masabtan naman ako ang mga instructions unsaon kay naa na improvement gamay ang ato ang Spanish. So, ako na ang nag-process kay straightforward ra pud ang procedure. So, ang pag-register sa marriage celebrated abroad kay obligasyon na sa usa ka Spanish national, in this case ako as a Spanish national with my European husband. Kay dili automatically valid ang Philippine marriage papers diri, so kinahanglan gyud ako register. Recommended nga asikasuhon dayon nimo gikan sa imong pag-obtain sa citizenship kay dugay na siya nga process, mudagan og 2 ka tuig. Nganong kinahanglan i-register? Para ma-process dayon pud nimo ang family reunification permit kung gusto nimo kuhaon imong partner. Unya ako ang imong bana o ang imong asawa gusto niya i-acquire ang Spanish citizenship by residency as someone nga married to a Spanish, magkinahanglan og 1 year nga uninterrupted legal residency diri aron ma-process niya. Isa sa mga rason po nga dapat i-process gyud nimo ang registration of marriage kay in the case nga naay mahitabo sa imong partner, dili ka maglisod nga i-assert ang imong rights as heir sa mga kabtangan nga mabilin, surviving spouse pension, for example, ug uban pa mga rights as partner. Bahin sa requirements, naay additional papers required gikan sa katong gikasal sa simbahan. Kung civil ceremony, para sa among kaso, mao ni ang mga requirements nga within 6 months ang validity. Una, Philippine marriage certificate, translated o apostilled. Number 2, akong Spanish birth certificate, gikan sa Rehistro Civil of Spain. Ikatulo, ang birth certificate sa akong husband, translated o apostilled. By the way, within EU man siya, so nag-request siya og plurilingual nga certificate sa iyang country. So wala na gipa-translate sa usa ka sworn translator diri sa Spain, pero gipa-apostil gihapon namo ang iyang birth certificate sa iyang original country. Ang ikaupat kay ang akong DNI o Dokumento Nasyonal de Identidad. Ikalima, pasaporte o NIE sa akong husband. Ang ikaunon, sertifikado de empadronamiento namong duha. Ang ikapito, form nga i-fill in. Unya ma-download ra ni siya online. So kani siya nga process, wala ni siya payment, free, in other words. Okay, ginasubmit ni siya mainly sa Rehistro Civil Central sa Madrid. Pero kay layo man ko sa kapital, pwede rin ako isubmit sa akong pinakadoon nga Rehistro Civil kung asa nabilong ang akong municipality. Kay sila na ang mag-submit sa Madrid o pwede ra pud ko diretso sa Madrid. Depende ra na sa imo. Ingon sila nga mas dali ma-approve or makuha ang imong Spanish marriage certificate kung diretso ka sa Madrid. Ingon pud sa uban, dili ingon ana ang ilahang kaso. Ako kay ang among rehistro sibil sa among lugar karon kay halos atbang ra sa among gipuy-an. Unya, wa mapud mi nagdali, mao diri ra sa local nako gisubmit. So once presented sa rehistro sibil, kung kinahanglan pa nila i-verify o maayo ang application, expect nga ipatawag mong duha sa imong partner para sa usa ka interview sa imong rehistro sibil. Nangutan ako daan sa among rehistro, pag-submit na ko sa papers, kung naa pa ba interview.
Pero ana ang personnel nga murag wala naman kay dugay na pud mi nakasal. Pero tan-awon lang kung ani kung unsa ang final instructions sa ila gikan sa Madrid Central. Magpadala naman na sila og notifications. As of the making of this video, gahulat pa mi sa result nga pwede mo abot og 2 ka tuig. I hope makalusot og sayo ug wala na ilaing mga i-require nga daghan pa mga additional requirements. So, yeah, mauna siya ang akong mga gipangbuhat sa pag-register sa among Philippine marriage dire sa Espanya as a Spanish citizen. I-double check ninyo ang inyong mga requirements before mo moadto sa inyong rehistro para dili magbalik-balik o kung kinahanglan ninyo og legal advice kay lahi inyong sitwasyon sa ako ang sitwasyon, adto ra mo sa abogado para sigurado. Kung useful ni para ninyo ako mga gi-share, ayaw kalimot like, subscribe, ug share sa katong tan-aw ninyo maka-benefit pud ani nga mga impormasyon. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Hangtod sa sunod video. Adios!